Today is another lunch day. So, karon guys is magluto ta og udong. So, nakoy udong nga pito ka putos. Ang atong pansit karon kay with the twist. Kay sagula na to og mga vegetables para dili lang pansit ang inyong makaon. Kailangan lang nato og sayuti, patatas ug karot. Ug magbutang pud ta og Chinese pichay. Mag-add pud ta og sili kung isog ka. Hugasan og panitan na nato ang ato ang sayuti. Dayon kamo nay bahala og unsaon nyo pag-slice ang iyong sayuti. Pero ako gislice na ko siya og tagagmay kay para mabagay rapod sa ato ang pansit udong. Next, panita na sad nato ang ato ang carrots og same style rasad sa pag-slice sa ako ang carrots og sa ako ang sayuti. Human na panita na sad nako daan ang akong patatas para tuloy-tuloy na ang ato ang pag-slice. Depende rasad sa inyo ug unsaon ninyo pag-slice ang inyong vegetables. Kamo nay bahala og unsay style ug unsa kadaka ang inyong gusto nga pag-slice sa inyong vegetables. Dayon, isunod na dayon nato ang atong pag-slice sa atong lamas. So, nag-slice lang dayon ko ang nag-bumbay. Sara ka bumbay atong kinahanglan kay mahal kay bumbay karon. Dayon, i-next na nato og slice ang ato ang kamatis. Isunod sa nato og slice ang ato ang atsal. Mag-add sa taog ahos kay isa na sa makapahumot sa ato ang pansit. I-slice sa taog sibuyas dahonan. Then, nag-slice lang po dayon ko ang og luya. Dayon ato ana dayong slice ng ato ang Chinese pichay. Of course, mag-add sa tagduha ka kan nga tinapa. Next, igisa lang nato ato ang mga lamas. Dayon, kamo nay bahala og lutuon ba ninyong maayo inyong mga lamas. Dayon ato na lang pug iapil igisa ang ato ang tanglad. Ilunod na nato ang ato ang carrots ug ang ato ang patatas. Then i-add na sad nato ang duha ka kan nga tinapa. Then ato lang siyang ukayon. Mag-add na sad ta og tubig ana, pero kamo nay bahala og pila ka tubig ug unsa ka dagan ang tubig nga inyong i-add. Pagkahuman na takluban nato, dayon pagkalata-lata na ato ilunod na ang atong sayuti ug mag-add na sad ta og lain pang tubig. Kay nalata naman ang tanang mga vegetables nga akong gilunod, ibalhin lang nako siya og kaldero kay para mag-add ko og tubig kay sabaw is the key manggud mi. Takluban sa nako og akong pabukalon og tubig, then pagkabukal na ako nang gipanglunod ang ako ang pansit udong. Dayon timplahan na dayon nato ni siya pangpalasa, so nagtimpla lang ko ang nag-organic mushroom. Nag-add na sad ko og asin kay asin is the key para di tamalaan og engkanto. Pagkahuman, ilunod na nato ang atong Chinese pichay. Pabukalan na nato nagkadyot. Diri na nahuman ang atong loto ug mga unata ug maayong pagpaniod to sa tanan. Diri na nag-in ang atong vlog. I'm Emerly and thank you for watching. Bye guys!